ron pangayog dako-dako. Ana natag pangayo, ani nga time atong habit ron unsaon pagpangayog dako-dako. Kaya tuwa ron pangutana, paano makamangayo sa Ginoo? Paano makamampo nangay ka sa Ginoo dako-dako o imo bang gitugutan imong sitwasyon nga mao budikta sa imong mga pagampo? Tuguti nga kini nga mensahe magadasig kanimo sa pagpangayog dako-dako aron imong ikabuhi kung unsa ang iyang gusto matabo paagi nimo. Dili sa tong simbahan, no, sa imong pamilya, sa imong handom sa kinabuhi, sa karir, sa trabaho, sa pag-eskwela. Ang mensahe nato karon parte sa pagpangayog dako-dako. Ask big, think big. Tungod kay ang atong Dios Ginoo sa kabuganaan. Nga naman, naa sa istorya sa feeding of the 5,000. Naay 15,000 nga gipakaon. Nya makita nato sa istorya nga adunay sobra nga 12 ka bukag, no? So 12 ka bukag. Kita nato sa istorya ha, nakwenta kung pila ka buk munog kaon. Pila gani? 5,000. Kung si Jesus, all-knowing, Ginoo siya, pwede rato niya iguon po ang 5,000. Ano man kel? Para walay usik. Diba? O, yan mo na pag usik-usik. Wala ba na mga hohot? Doon ko ang dalit sa lamisa, ha? Diba? Muna ito ang training. Direct. Ito ang, saan ito duwag kaon? Ato tanan ang gulo, kwintado na ang unog kaon. Si Jesus, bright kayo Ginoo, why baligya nga mapalitan, why kwarta nga available, gabi na, why pinggan nga preparado. Okay? Nga naman, nga nakwinta man ang unog kaon, pero na ba may sobra nga 12 ka bukag. Muna ang gulo nga itong tanawon. Kaya nga naman, nga pwede raman unta nga iguon para way usik. Ihara unta itong insakto, pero dili pwede masala ang Ginoo. Amen? Tungod siyang kaalam, gituyo gito niya nga pasubraan. Mauna atong Ginoo nga gialagaran, mauna nga kung mangayo naman lang ka, saman, pangayog dako-dako. Tungod ani, kita na to, muna siyang bagong revelation, ang gulo sa the feeding of the 5,000 nga gusto sa Ginoo magkabuhi ta sa kabuganaan para mahimo ta ang panalangin sa uban. Kaya nga naman, ang katong 5 ka tinapay o 2 ka isda, gikan to sa bata. Nya na may 12 ka bukag. Bigihatong ipahatag tong 2. O dalanin 2 ka bukag, lukdo ha. Di ba ka malata? No? So posible nga nagpuli to ang bata nga imbis insaktuhan ra niya, nagpuli pa sa dala sa iyang pamilya. Ma! Pa! Ha! Haridri! Pagkadaghanag pagkaon! Panawag itong mga silingan! Ha? Diba? Ito mga bata. Di man nalaog ang mga bata. So, tuwa diri ron, ani nga mensahe, pangayog dako-dako, nangayo baka sa Ginoo base sa iyahang pagkabugana, sa iyahang gaawas-awas ka panalangin. Remember the fish, no? Ang balo, no? Sa kang Elijah, nga maumao na lang gito ang iyahang inog kanunon, panyapunon. Gipakaon niya ni Elijah sa nagsige na nagtubod ang lana o ang harina. Hasta nga napuno na ang sudlanan. Ipanawag mga silingan. Pagdala din yung sudlanan, kaya di na maunong o tubod. Ang lana, ang harina. Hasta mga silingan, nakaambit pa sa panalangin, sa kabuganaan. Kay nga naman, nga, na siya, ang pastada sa Ginoo. Pero nga nung murag nagkabuhi mata, nga murag puraot, nga murag budlay kayo, bisang magampo ta, mga pagpangamuyo nga, Ginoo, pigado jud meron kayo, no? No, Lord, pwede ka pangayog ipliting ugma, no?
Unta ba kay maadto ko ron, basi makahuwam ko kwarta, no? So, gani, tanawa ko ni ang prayer ni Jabez, no? Nga, panalangini ako, Diyos, o hatagi kong dugang pangyuta, no? So, grabe. Nya, kita na to diha ang katapusan, gisabat sa Ginoo. No, kanang sa kang David, ang sa Psalm 23, no, nga my cup runneth over. Nga ang istorya diha, ang surely goodness and mercy, di ba? Psalm 23, ang Ginoo pag siya ang bless, mag-awas-awas ang kupa. No, representing sa imuhang panalangin, sa imuhang pangabuhian, sa imuhang sudlanan. It runs over, di ba? Liglig, umaapaw. Mga siya ang mga linya sa Ginoo. Okay, be strong. Kay tuwa ni Usbon ang dagan. Tuwa ni Usbon kay ano musaka man ta. Oh, first week na day sa August, tina last week. So, let's turn it around. Oh, Lord, ingon ka nga imuhang panalangin, magbukod nako, magauban all the days of my life, yung pagpakamaayo, ang mga pabor, ang kaluoy, magasunod nako. Lord, i-claim ko na. I declare blessing in my family, in my life, Lord, in my personal life, in my sickness and diseases. I will trade it for the joy of the Lord. Siya ang yes, Lord. No? Bayluan mo imong mga kasakit, imuhang mga kauwawan, kasubanan sa kalipay diya sa Ginoo. No? Kay basta na ang Ginoo bisag iduot pa ka, di ka malata. Bisag yatakan ka, di ka maipit. Sana nga linya, no? Muna ang Ginoo, naay mga pagtilaw, naay mga pagsulay, naay mga pagantos, pero makatibawas na kita. Kay naay, ingon siya, no? Nga, dali mo din ako. Mga nabudlayan, nabugatan. Kay papahuwayon ko kamo. So, ang mga Kristohanon, aduna siya time nga paluagan siya sa Ginoo. No, di jud ka mabugatan, mabudlayan. No? Di ba papahuwayon? Di man ka napatsyon. Kung dili tagaan kaniyag kamag-an. Nga dili ka mabugatan. No. Pagkakita ako ni Jova, gabi ginitawag si Jova. Nabigo ka sa gugma. Iya kang papahuwayon. Katulad niyang bantayan. Okay? So, masilpi na muna ako kasi ayaw pa eh. No? So, ikuwao na to ang limit sa Ginoo. Kaya naay plano ang Ginoo. Mga ito ang tanawon ha. Naay plano ang Ginoo mga kuingon sa mga wala binakapasar nga. Take this as a training. Take this as a test. Nga gibuild pa sa Ginoo ang imuhang balatsagon. Ang imuhang pagkaluuran, ang imuhang garbuso, no? Basit dako kakaitanaw si mong kagalingon. So sa tawag na i-debase na sa English, no? Paus-uson ka sa Ginoo para mo level up ka sa tanan, no? Kaya di ba paningkamuti ang panaghiusa sa panimalay sa Ginoo, no? Nga mo dunga ta tanan. Okay? Pero, si Michael, no? Relax ra. Enroll no? Good. So, pero, pangayog dako-dako. Along the way, may naluoy ko sa comment pigado ramang gudta, no? Maunang inaani ang sitwasyon. Okay? So, may punto na. No? Mo nang di ka kapangay dako-dako kay maora ni ato ang level. Ngano musaka man ka nga maom nitong level, maom nitong naangdan. Pero no ani nga mensahe ron ngano naka-pray man si Jabez. The Lord, enlarge my territory. No, kinsa man na si Jabez nga pwede day, no? Nga bag-uhon sa Ginoo ang imuhang pananaw, nga makapangayo ka sa mga dako-dako, nga handom sa imong kinabuhi sa bag-o nga level, sa mga madagayaon nga panalangin,
nga makaabot jud ka sa imong handom, no? Naa ginay babag. Diba? Pero basta para na nimo, dayon gina siya. Okay? Pero usahay na ay principle nga God's delay is not a denial. Kung may delay, wala ka gi-deny. Gi-train sa ang imuhang balatyagon, imong pagkatao, kung paano jud ka maatubang. No? Kaya tuwa diha nga, kung nabudlayan ka anang first level, unsa pa itong pinakatumoy, like the board exam. Ano siya nga, imo ginitunan, imo tindon. Okay? So, di ba? May third take pa, no? Masipag magduganan pa ba sa Ginoo? Ay. Okay, so friends, mga kaisunan, sa pagtuo, brothers and sisters in the Lord, God can make things happen sa mga butang na pamatsyag ni mo, murag, posible na. Di ba? Ang kanta kanina, ang prayer. No? God is a God of possibilities. No? Tuman, sa tao, murag imposible. Pero sa Ginoo, nakita na niya, ikaw ra ang niyang gitanaw. No? Kung walay pagtuo, imposible kayo mapahimuot ang Ginoo. Remember Noe? Gikahimutan siya sa Ginoo. So, unsa may makapahimot sa Ginoo? Pagtuo! Kana bang ang Ginoo nakakita, no? Nakakita na siya kay Ginoo man sa tabas langit. Kita ang gasubay pa, garangka, na ay mga babag. No? So, sa imo na to, surrender, or mudasdas, or mangitag lain nga daan. No? Okay? Kay, importante lang, padayon lang jud ka, kay, kuan ta tanawon ta ni nga mura ra po siya kanang gapanakayon, ga journey ta, no? Sa una gahandom ko nga maglo ang available education, education ko kay sa entrance scholarship, no? O sa scholarship to nya wa makunasod na undang ang ako ang pagka-dinsless, proceed ko sa IB Political Science, nya in loko, no? In loko. Dapat yung kayo masteral. No? Nya, nasa naman turo na ko ang iskilahan na manginmatay di ko. Sige na ikukwali din ni Rob. No? Asa naman to ako ang mga Article 36, Article 34 sa Family Code. Nga naman diri. No? Nga, ang Ginoo, moabri siya o mga ganghaan sa langit. Pero napoy mga prinsipol na pag siradaan sa Ginoo ang portahan, abrihan ko niya ang mga bintana. Di ba? Malakay titel. Abrihan niya ang mga bintana sa langit. Sa bintana is opportunities. Kaya nga nung wa na siya gihatag, kaya naapa na siya mas lami nga ihatag. Along the way, no? Sa may nalami nga, ako na abogado, yan ang pastor ko. Sa niya, ang kalipayan, no? Ang kalipayan sa pagpangalagad, nga makita mo mga membro nag-ayuhan sa pangabuhi. Inaani nito sa una karon, grabe na. Manggiuwawon karon, walay uwaw. Sa una, di ka mamusulti karon. Mag-arang ka na, no? So, are you asking big? Gapangayo baka dako? Or, imuha na yung gilimitahan tungod sa imong sitwasyon sa kinabuhi. Ang ato ang mensahe ron nga tungod kay ang Ginoo kabuganaan, muabil ta, no? Muabil ta sa kabugana sa Ginoo. No? Birthday day belated ni Nilbert atong gahapon. No, nya yung pasiuna dyan ng mama nga sinsya sa anak, no? Pero gito, ano na yung chuksto ko, no? Arjud, naray kabuganaan. No? Ang atua diri usa maning pagpangayo og dako. Kay naanad ta sa pagamay, no nga magay kung tisabi. Ano din no, ano. Muna atong training sa pagamay. Yan nagdako ta, anad ta nga kasayon ra mangayo, di ba? Ma, palitin ko cellphone ma. Yang dihatag mong hilak.
no, nya og masuko pa lampos ang cellphone, no, kay para ang training nato nga mangayo ra ta, na siya ang as, ang makahatagan magyud labi nagpalangga pa, no, kung daghan pa nga mga hilakay, ligid-ligid sa yuta. Pero naa diri ron musaka ta ng gae kuma. Sama na kanang muhandom ka nga, ma, sugod ron. Di na ka nang labada. Kaya ako na yung maghatag ng mug 5,000 kada buwan. Pa, ay nagpangagwada. Ma, ay nagpang libo do isda. Kay naanak ko sildo. Kada buwan. Ma, 10,000 may money. Pa, 5,000 pa. 5,000 mo kay pagpalakulata ka na ko. Muna siya, dream big. No? Ask big. Okay? Kung sa kalami nga gaantos kasi mo ang tulugan ron kay nanak sa lantay, usay salisi pa, no? Magkamata ka. Ron sa kalami someday, ikaw magpalami sa inyong balay. Kay makatrabaho ka. Tagaan mo mga kwarto, imong mga igsuon. Ask big. No? Someday, basig, ikaw ang una diri makatrisikul. Trisikul, sagot kay di pa kasunod auto. No? Pero amat-amat lang. Basi someday, nanay, magpadala di postcard. Ito na siya sa Los Angeles. Ito na siya sa Tokyo, Japan. Uban to ana sa Sikihor, no, kay kapitan na siya mga Mansurya, no? Ana sa mga hulo-sulo, no, kay siya na yung commander dito sa mga basta sa mga muro, mga muro. No, kapitan sa barko, kapitan sa Mansurya, o kapitan sa pambot, no? So, importante lang, tanawang taning kinabuhi. Wala. Dito, namati naman po mo. Sa mga gibudlay na ba? Ang sulti naman po ko dire. Napang nalang dihangin. Ikaduha na ito tanawon sa pagtanaw, pagpangayag dako-dako. Kaning ibasa ganina ni, sige ito nagbasa si Angel, no? Ano yung basa si Angel, no? Close kay sa Ginoo. Okay? So Mateo chapter 20, masakit ito nga bersikulo. Hapit na siya ko ni God kay kuan siya 29 to 34, no? Parte ni siya sa buta. Pila gani ka buok buta dire? Saan na siya bayi laki? Dua ka laki. Okay? Ano may buta na bayi sa Bible? Puro naman laki. Laban gini mabuta ni mga laki kay mga kasasala, no? Pero sa Bible na ako day asawa nga gidala no kay nadakpan sa pagpanapaw. Pero laban mga buta mga laki, ay mamo kay trabaho niya mga hinambos dayon, no? Naiduha ka buta. Pila na sila katuig sila kinabuhi nga buta, wa sila makitaan. Pero timanda na to sa to ang kinabuhi, naadji paglaom, naadji tsansa nga moabot, adunay breakthrough, adunay panghitabos kinabuhi nga makunik ka sa imong dato nga parinti, makunik ka sa usa ka manager, makunik ka sa usa ka boss, makunik ka sa usa ka politiko nga muangat ang imong kinabuhi. No? Kunik ang matag igsoon, maka-income, makatrabaho, nga madugay na agi makadakog sildo. Pero kani mga buta, dugay na sila nakabuhi nga buta. Tungod kay buta sila di sa kita, pero makabati sila. Tanawan ninyo asa mo dapit sa inyohang makita o sa mabatian. Nakabati sila nga muagi kuno si Jesus. Kuno lang kay di ba sila sure kay mas like kita. Naa ang tsansa, ang breakthrough, ang Ginoo nga gahimog milagro, daghan na silang nabatian,
Daghanag mga butag ipang-ayo nga gipahilamos sa suba, gibutang nga glapok, gibutang nga glaway na ayo. Muagi si Jesus sa ilahang lugar nga diin gapakilimos sila kada adlaw. Nauni siya ang atuang kaning mangayog dako-dako. Sa imong pagpangayo, may timing, may timpo, no? Sige lang kay matsambahan, matimingan, no? Hingabot ang Ginoo, si Jesus. Singgit sila, singgit. Ginoo, tabangin ni, kaliwat ni David. Sige, singgit na samukan ang mga tao. Hoy, panghilom niya! Ha? Ito na itong maragkuhan nga gatudog. Puro sa diin nga pahilumon sila. Dito pag ino sila, hitudog, singgit! Muna siya ang may mga handog. Gipugnan. Wakapasar. Hintudo pagid sila. Hintuon pagid sila. Hintiparar pagid sila, no? So, tungod silang pagsinggit o tudo hingabot sa Ginoo ang ilahang pagtudog singgit. Buta sila. Singgit sila, tabangin ni. Si Jesus, maalamon. Kita mo ganina sa 5,000. Pwede to niya insaktuhon. Nga nung gipasubrahan pa magdusi kabukag. Nere, Mateo 20. Buta. Na ngayong tabang. Unsay ingon ni Jesus. What do you want me to do? What is it that you want me to do for you? Unsa may gusto niyo, himuon ako ninyo. Hina na to? Pangayog dako-dako. Buta, nangayog tabang. Si Jesus, pirting bright ta kay Ginoo. Di pangutana pa ang buta. Hoy, buta! Unsa may gusto niyo matabo? Kita na to ang kinabuhi, ato ang mga pagpangayo, ato ang mga pagampo. Na ay gusto ang Ginoo nga matabo. Pwede niya insaktuhon ang 5,000 para way usik. Wala paghimuson. Nganong ipasubrahan pa man niya. Kitaan na niya nangayog tabang buta. Nganong iyaha pa mang ipangutana. Unsa may gusto niyo matabo? Mauna siya ang minsay sa Ginoo ni Moron. Na kay problema, na kay sitwasyon, na kay panginahanglan. Pero pangutanon pa ka sa Ginoo. Unsa man di gusto nimo matabo? Pwede po na mangutana na to ang Ginoo na to ron, no? Unsa may gusto nimo matabo? Kay pwede mayon ang butang buta man mi ka nang pwede balhin mo nimong lami-lami nga lugar. Nga mo tawhay-tawhay po da mong pangabuhi ba? Pwede mo nimo i-agtog dato nga tao nga maunay magbuhi na mo kada buwan nga mukaon na lang niya. At imanon mi niya, di ba? Pero, mauni, kung pangutan-on ka sa Ginoo sa imong pagpangay, pagkampo, unsa man din imong gusto? Jo, sa man din imong gusto? Tawa ka piran. Unsa man jud? Unsay sabat sa mga buta? Unsay sabat Jasen? Sa buta? Unsay sabat sa buta, Renante? Gusto me? Makakita. Simple. Simple ang ilang gusto mo. Puno siya. Klarohon na to ato ang gusto. Nya, siguro na to nga maugin na to ang gusto. Kaya nga naman, no? Butami, pero gatuo mi nga makakita mi. Gatuo mi nga maabrihan niya mo ang mata nga buta. Pagkabati ni Jesus sa ilang request, gihikap na ni Jesus ilang mata o diha-diha nakakita sila. Wala na'y lapok, wala na'y laway, wala na'y tusmaw sa suba.
Diha. Clear as crystal. Gusto nila makakita, mao na ilang gipangayo, no? Ang imposible para nila diha. So, unsa man ang ato arong makita diri, ang Ginoo pwede pud ga-encourage nato gapangayo para sa mga buta. Unsa man na inyong gusto, himuon nako nimo. Muna itong prayeron. Hindog man ta, isulti na to sa Ginoo. Kanang klaro jud ba? Unsa man jud imong gusto matabo. No? Okay? So, gusto ka mo sugod og negosyo. Gusto ka mo eskwela. Gusto ka nga mag-ayuhan imong pamilya, imong mga anak. No? Pangayoon na to sa Ginoo. Okay? Na dili lang mawa ang ilahang kapalakubog. Kung dili mahimo po sila mapuslanon nga mga tao sa palibot. Dili ra nga maayo iyang sakit. Kung dili ka na mapuslan pagit siya sa simbahan o sa panimalay. Pangayo ka ng dako-dako. Dili ra. Sa lockdown, sometime in April and May, no? Nagdamo po dito sa Amerika, sa COVID, na nagkestoryahan namin nila Arnie. Tungod, gikonsider ko niya as mentor, na karon siya na ang financier. Di manigan, siya na naman akong boss, no? Sige, Mr. Ana, ito nakadlaw na, no? Nangita na po siya ka-istorya, partis tindahan, o sa Amerika, o dili sa ito ang simbahan. Miabot siya sa punto nga, mutana siya na ako. Ha? Nga ikaw nung, unsa man imong plano diha? Lami, no? Bungat na yun. Kung ako lang, gusto ko magnegosyo spare parts. Kuan pa ni siya, 1996 pa ni. Isa na taron, 2020. Nasulti to na ako. Klaro, magnegosyo spare parts dili sa old. The next week, nanawag. Noon, ako ang nalumduman imong ingon nga magnegosyo ka. Naaman dahil tindahan. No? Kapitalan ka. No? Antod nga ang kapital niabot sa 400,000. Wala na, spare parts ano, ako na mga repair, ang mga estante, ang mga 100,000 po. Okay? So, tugyanan ka na and until now, hapit na mo 1 year sa September. Klaro, unsa may gusto ninyo matabo, kanang klaro jud. Yo nga mao gina ang imuhang gusto matabo. Nga ang pagpangayog dako-dako dili ni siya lain, dili siya sala. No? Kay ingon sa episode 3:20 kung naamo na Bible, ma-check niya, no? Ang Ginoo kasaram sa paghimo, sa paghatag, sobra pa sa imuhang mapangayo or huna-huna. God is able to do exceedingly, abundantly, above all that you could ask or think, according to the power that is at work in you. Ano siya? Episode 3:20. Adunay gahom. No? Mahimo na to ang tanan. Paagi sa kusog nga ihatag ni Kristo Jesus. Filipos 4:13, I can do all things through Christ, no? Who will give me the strength. Importante mo operate ka sa masarangan ako ni. No? Pag